Hi guys. Magkaroon na niya ako kami ning agi sa tugon kay mapalit og baon. Nindot kay tanawon sa itong ilang mga prutas guys. Nindot kay ilang prutas. Lagmi ilang prutas ani guys. Tag 55 ang tunga. No? Sa mangga 55 pesos. Naalami ka ting mangga guys. Ting mangga na dito pala muna po do. Mayo no ting mangga no. Yung orange, lami ka guys. Saging, lami ka do. Lami ka din mga prutas guys. Nagi mi ani. Kugo ni merkado guys. Naalami ilang mga prutas. Lami ka adyo. Mapalit og baon si Paris. Mapalit og baon kay mangba kuno. Kugon ni merkado guys. Kugon merkado Tagbilaran City. Merkado Kugon. Sa Kugon ni lagi mi ani. Isda pud guys ani mga presko pag isda. Pila po nini mulmol. Pila ma? 50. Kanini lami sa puno po ni Pila don sa 50. Napoy ka na Okay, 20. Mahal-mahal deh pun ron guys. Di kanina lami ka po ni Lami isda Ay gagmay murag mukos guys. Ay sorry guys, ang lami adik ka adyo. Lami ka ding isda. Kapit tilapia. Bangus. Sa 180 ang kilo. 150 ang tilapia. Sani matangkuan kani sani isda 200. 180 ang bangsi. Ganun guys, diyan po sa sulat. Hari sa takay mo mananaw sa tadani ka ilang pa minus ka ganun isda na 200 bigas sa 200 ang kilo. Ini mangko. Tulingan ikan kayu. Sa Malaysia ni ikan kayu. 200 din guys ang kilo ani. Tagpila ning mangko? Tagpila ni? Kilo? 220 ang kilo ani guys. Na galunggong. Kani? 220 ka guys. Natagaan. 100 ang kilo. Napay bangos. Pila po ni? 180. Lami juga ada nih mga isda guys. Ara ka first class. Lami ka. Isa yung mga marilugulanon. Na ako'y kusway alto. Sa kusway po ko. Daghay na nanaw adto sa kusway. Okay, marilugulanon ko. Tanaw lang i-subscribe ko Salamat. Nagwapa ko dari mo. Dari sa Kugon guys. And then tindira. Kami guys, ako anong isda. Kila pa ng kilo? 350. Kami marilis. Sige. Ay, salamat. Kaya si Jose
tanawon guys oh. Ano na mga buwan oh. Arrange ka ato guys oh. Langsung ka, bauel. Oh, kaya mo ay dilali pagpailaan eh. Lihat dito eh. Dapat guys, dapat mga isda dari oh. Prismo ka ato. Karni may lamig juga aja nih ununan, kurit ini naho oh. Inuun bitaw. Mia ununan guys oh. Mol, tagila ko ning kilo. Ha? Asa kaning kilo nga danggit. 250. Alisa. Kasi sa ako. Nabilang gulay guys, alam mo sample. Sinabaw. Wala. Dagu kasung kitong guys. Namir ba ni isugba pritumon as mga ni tagija. Tapi dong bau guys. Ito ganito ang kilo. Kani ang daguan isa ah. Barilis o silipan. Ay barilis. Pila po ng kilo. Ay tagus 20 deh guys. Ya si Mam guapa tindira, tagila guapa buyag. Kan ini pila kilo nih? 200. Oke. Mari sangka, salamat. Atur aku guys. Mana yang berkado kubun guys ah? Isda-isdaan nih. Atur aku guys, gawas aku. Lagi saka sebuaran. Oke. Tengah nih guys. Yes, Marsila Mall. Hah? Mana ang Marsila Mall guys? Merkado kubon out. Untuk buat merkado kubon ganen. Mau nih. Ay daku baliti guys. Ay daghang baksan ana aku. Kay ang itong punuan ana na may buho na langog. Kadaghang baksan anak guys. Mana tuh guys? Mau atur nih sa dagat. Paling ako. Oke guys. Oke guys. Atur kami sa dagat guys ha. Basta kamo ni ang merkado kubon. Kita na mo sa pamasusukat to daghang mga isda. Nya kami karon mo lang sa mi sa dagat. Balik ka guys ana ni kay ijaw ni baon. Pero kami naman sa guys. Kung sa resort lagi namay ko kami sure. O sige guys, daghang salamat ug palihog sa pag-subscribe sa akong channel. Marilong Balanon guys. Daghang salamat.